taxi driver mihubag ang naong og nagpingit sa kasakit sa kalawasan tungod sa mga bunog kay gisumbag sa iyang pasahero nga foreigner. Kini ang pagbutyag ni Rinaldo Ukang, usa ka batid nga taxi driver sa iyang dili malimtan nga kasinatian. Nasumbagan ang taxi driver dihang nagtadla sa Dan V. Rama sa dakbayan sa Sugbo niadtong miaging Enero niining tuiga. Gibutyag ni Ukang tungod kay nagsigi na lang kini og tudlo sa mga agianan ang maong pasahirong foreigner ug walay klarong destinasyon. Nakahukom si Ukang nga dili na mosunod sa agianan kun diin gitudlo nga mao'y agian sa maong pasahero. Inungdan nga ang taxi driver miagi og laing agianan apan kalit lang gisumbag sa pasahero nga gihulagway sa taxi driver nga impluwensya sa ilimnong makahubog. Ang abay sa pulis yun sa magpablater mo to sa barangay Paho ay dito man na nagpuyo na bilong man na sa Paho ang kanang pension house nga iyang gipuyan niya dito mo magpakuan kay magatubang sa mga barangay mo na ingon sa police station diri sa Pasig. Hinuon, na-report dayon ni Ukang sa kapulisan ang hitabo apan pabiling wala mailhi ang pasahero. Padayon pa nga gisubay sa Brigada Action Center team og nakig-coordinate na sa mga government agencies. Salamat lang ko sa brigada nga matagaan ni solusyon niya akong pagkahitabo. Salamat kayo. Mubo na ni nga akong lawas wapay kondisyon yung nga trabaho ko eh mubalik ng yapon sa financial na to pugos kong trabaho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.